Tay, kinsay mong mas palangga, tay? Ako, si nanay. Aw, kabalo naman ka anak nga ikaw gid akong palangga. Bantog ray ni kagabi, tay, nga ako imong habulan, unya si nanay imong hubuan. I love you, tay. Kung si Adan gikan sa lapok ug si Eva gikan sa bukog ni Adan, unsa man ang bayot, Madonna? Kuan sir, bukog nga nagkalapok. Isog ra makaayo atong maestro da. Mao ba? Isog kayo tong maestro? Hala, isog di kayo atong maestro? Isog yun kaayo. Hala, Yan na si sir. good morning class. Good morning, sir. Atong subject karon, history. Ikaw unyot, kinsay unang presidente sa Pilipinas? Aguinaldo, sir. Okay, ikaw, kinsay nagpatay nila Lapu-Lapu? Ha? Kinsa? Si Magellan, sir. Ay, Magellan. Anong nagkapali naman na? Ikaw, Madonna. Ay, maluoy ka, sir. Dili ako nagpatay ni Lapu-Lapu. Di na ko kagwanta nimo. Mulayas na gyud ko. Sige, layas. Kay mulayas ka, maglaslas ko. Hoy, kurokong ho. Di ka man gani kapatuli? Last na ba? Napalitan ka mo sa portrait sa Last Supper. Yadong, unsa man na dong? Last Supper? Nanindot kayo, sir. Last Supper. Tanahon tabi? Oy, unsa man ni? 14 man ni kabog ni naa sa Last Supper ni mo dong. Nana si sir. Nana pilang waiter. Asa naman tong anak ng mga bayot kong Cheng? Paniyara to kay disiplinahon ta. Berto! Tay, ngano tay? Unsa man yun? Maglalaki ka o magbabaye? Kay nailatigon ako. Andam na ni. Oh, nganong nipiyong man ay mong mata? Go na tay! Latiguan ako! Oh, violation ka. Pagawas na mong lisensya. Sisir na Filipino mentality. Unsa may nagka-Filipino mentality anang mangita tag lisensya. Nasisir na sayo na nga wala na maoya pangitaon. Unsay unang buhaton ninyo class kung maglinog? Sa amo, sir. Mutago ko sa ilawom sa lamisa. Very good. Unsa pa? Sa amo, sir. Mugawas mi sa among balay. Husto gihapon. Ikaw, Madonna. Sa amo, sir, kay kanang palungon ang suga. Unsa may connection sa suga o sa linog? Kay sa amo, magong payag, sir, kanang magabiin na. Matulog na gani mi kay mulinog o galit. Unya, kupasigaon ang suga kay muhunong siya. Nay, kung mudako ko, nay, liwat ko ni mo, nay. Liwat kay kanako, anak. Ikaw kid ang muliwat kanako. Ha? May pang di na lang kung mudako, nay, no? Tulo ka buang, naghuot sa usa ka katre. Matay, Chok. Huotan na tong tulo diri, ay. Pwede diha na lang ka sa salog? Bitaw bay, diha na lang ka sa salog. Sige, oy. Sasalog na lang ko. Pagbalhin sa salog. Ay, Chok. Loag na kaayo, oh. Hali, saka nagbalik. Mayong buntag, mga igsoon ko. Igsoon ba dayta? Maayong buntag, mga. Unsay mga, nga ako raman usa. Maayong buntag. Buntag da iron nga hapit naman gabi eh. Kining maayong... Unsa man kuno nakaayo ni wa man tay kwarta. Samok! Samok!
Saka aragutong mangga dong kung nahinog na ba tong tuwang bunga sa taas? Matay, murag lisod na pa sa kaon ng manggahatay kay lisod kayo mga sanga. Reklamador ba nimo? Saka rito! Sige na lang, oy. Onya, hinog na dong? Oh, hinog na tay. Nahala, kanaog diha kaya tong kuhiton unya aron makaon ato. Sa merkado. Hoy bayot, baligya ni mo ang isda. Pahiwa ka? Asa ka man kakitag isda din sa merkado nga gipanghatag? Dili. Hoy, bayot. Nagdamgo ka, bayot. Pagmata. Kangila na tong damguha, oy. Tiyaw mo nang nahimo kong Mr. Universe. Kining day, mainom kag beer. Dili. Makadaot na siya. Makadaot sa asa. Sa akong legs. Sa imong legs? Ngano man, muhubag siya? Dili. Mo bilangkad. Sa mental hospital, ang usa ka buang namingwit sa planggana. Ug giduol siya sa doktor ug nagkanayon. Pila na may kuha nimo diha? Kining kabalo kag unsa ni Doc? Planggana. Kung tarong ang imong utok, Doc, unsa gyud makuha na kuning planggana? Sa janing taknaan, dapit sa kahimayaan, mauray among nakita. Hoy! Panaygon, pastilang yabaga kaayo. Ang balay nga bahog ilo. Si Lolo nangasaba. Nagtuo mo nga kauyon ko ana inyong cellphone? Hoy, wa ko ganahi ana inyong cellphone. Kanang inyong gihatag na ko nga cellphone. Hoy, instrumento ka na siyawa. Lo, na may nag-text ni mo, Lo. Kanyo ba may textmate ko, no? Aha, siya mo kaning mga text, oy. Reply na, igna. Hoyo, busy me. Usa ka gwapa ug sexy kay nga babae, naghubo gyud atubangan sa pari ug daw sa naratol ang pari. Apan gipiyong sa pari ang iyang mga mata niluhod. Dayon nagampo ug siya nagkanayon sa iyang mga pagampo. Bless me, O Lord, for this thy gift that I am bound to receive. Matud pa sa Biblia nga dili sala ang magbaton og daghang anak. Apil ka na ba ni anak, padre? Kuridas na kini anak. Apil tanan. Day murag di man siguro madayon ang atong kasal. Ngano man? Ang imong kuya manggod. Unsa may problema na kuya nga? Boto magay kato nimo? He likes you. Mao lagi na akong problema day kay kining I like him to. Napagkanindot sa Usami City. Natanawa. Naanadako kayo nga sign nga welcome visitor. Lisensya! Nasisir. Naunsa na po ang ako nga violation, sir. Nganong nisulod man kadre nga one way man eh. Wa mo ba makita katong dakong sign sa gawas nga one way? Nasisir. Ang ako nga nakita katong karatula nga dako kayo nga welcome visitor. Anya dili ay kita pa sudlon. Oy, naupaw man ka ba eh? Tungod sa problema? Unsa man imong problema? Kining akong pagkaupaw.
Sarhinto, disiplinaharan ng anak ko nga bayot. Kinahanglan sa usa ka bulan, lalaki na kana siya, okay? Yes, sir! Ako'y bahala na, sir! Sarhento! Kumusta namang anak ko nga bayot? Kaning, sir! Di yun makakaya, sir! Di yun makaya! I'm warning you. Muabot na akong papa within 1 hour. Wa man tay gibuhat nga dautan. Mao lagi. Kung doon na kay plano, pagdali na. Kining, maing buntag. Ang bungtag pod. Kining, day, inita day kayo dres bukid, oy. Init gyud kaayo dres bukid nong. Kining, pwede ta mo gamit sa inyong pansayan, day? Unsay pansayan? Kining, kuan ba, kasilyas? Ay sos, kasilyas na may problema. Kadyot lang nung ha kay kuhaon sa nako. Uy, kakuyaw nila kasilyas, uy, kay makuha-kuha man. Mas high-tech pa din yung bukid kaysa syudad. Yun na pa, niyan ang bayot. Ni arang pansayan nong Kining, day, kining, kasilyas man akong giingon, day, imo mo kong kitagaag, silhig og nigo. Mo naman na siya. Pansayan, ang kanang nigo, imo nang itabon. O kanang silhig, mo na ibugawg na ay mudool ni mong mananap. Si Lula, nagpaibog nga to ni Lolo. Nagsuot kinig see-through nga sinina. Ug nagpa-display kini kang Lolo. Apan, gidadma siya ni Lolo. Apan pagkasunod gabi, gatibak na lang si Lula. Ug nag-display na pud siya kang Lolo. Apan si Lolo, padayon kini nagbasa sa newspaper. Ug gidadma si Lula. Pagkay katulong gabi, wa nagigisuot si Lula. Ug sa dihang, gipansin siya ni Lolo. Ug si Lolo nagkanayon. Jay, unsa ka nang gisuot niya mo? Gumos man kaayo. Bitoy, count 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Dong, manong nilaktaw ka man? Nidiretso ka manggog 7, 8, 9, 10. Di na ako apilo ng 5 o 6, mamoy, kay maunay nakapurdoy sa akong ginikanan. Tay, graduate na gyud ko, tay. Salamat sa Diyos. Graduate na kitang kadong. Anya, unsa mga kurso mong nahuman dito sa Manila, dong? AB raman to, tay. AB? Unsa naman taong ka, Nganong AB raman tayo nahuman? Hala, naikwarta. Balik dito sa Manila. Tiwasa ang CDEFG. Paingon sa Z. Usa ka ahente ni tuktok sa balay, nisulod dayong sabwag sa tayo sa kabayo ngadto sa salog sa panimalay. Ug kini nagkanayon. Maayong buntag, sir. Ug kanang tae sa kabayo, sir, ug dili malimpyo sa akong vacuum cleaner. Ako nang hotdon og kaon tanan. Tama ba? Nahala, sige. Sugdi nagkauna kay warabay kurinti dong. Tay, amahan ko. Ayaw ko tagog amahan. Palihog lang. Ayaw ko tagog amahan. Kawa ko'y anak kabayot. Ayaw ko tagog amahan. Wala ko'y anak kabayot. Wala ko'y anak kabayot. Wala ko'y anak kabayot. Wala ko'y anak kabayot. Isuga ni Butchok ba no? Tiyaw mo nang niambak ka ng tunga-tunga sa dagat ng way. Life jacket. Mas isog si Kulas, uy. Tiaw mo nang niambak ka ng eroplanong wala parasyot. Mau ba? Asa man po ka nakahibaw, ana? Dito, sa iyahang haya. Si Pedro, nakabanggag Amerikano. Ay, sorry. It's okay.
I'm sorry too. Sorry, tre? Hey, what are you sorry for? Gihagit yung kanin niya eh. Gatuos rin siya bugo kong English. Sorry, 5. Naglibog ang Amerikano. Hey, are you sick? Sick ka diha. 7 ang sunod. Love, palangga magud ko nimo. Siyempre, asawa gunti ka. Gimahal gid ko nimo. Siyempre, asawa gunti ka. Tinuod ka, basta nagbinuang lang ka. Siyempre, asawa gunti ka. Dong, para asa ni Dong? Para uruketa ni Nong. Roketa? Sige, sakay ko. Katong para uruketa. Abot na ta. Kining, Nong, pliti ni mo, Nong. Kining, wara ba ko'y pliti, Dong? Wa man ko'y kwarta, oy. Naunsa man ka, Nong, kasakay man ka ni sakinan, wa man di kay pliti. May nalampod ni Dong kesa magbaklay.